Hello guys, mga idol, mga unsa, paniodto. Mo ni akong sundan karon. Paniodto naman kani. Nabi pakaluto na ko. Ang mga lamas, wala na sa anak ko, ipakuksan sa akong nag-aaral. Mga lamas, tanglad, ahos, bumbay. Importante yung tanglad, pang-review, pang pampakumot. Okay kayo ni pagkaluto na ako. Lutoon yun mo ang dugo para sarap. Muna ganan sa akong mga anak, mga duguan. Eh, nang iyo magbaboy sa una. Ano eh, may lutuan. Basta fresh pa niya dugo, bago pag-alihaw. Kami kayo. Kami kayo lutuon. Yung gamay. Di lang yarn. Creamy? Di lang yarn. Eto pa, gentle din sa tongue. Switch na. Kope ko blanca. Creamy, gentle sa tongue. Hello mga guys, mga friend ko. Good afternoon. Good afternoon na ron. Alaw na naman. Lain ko diri kay basta kay paniodto tagalaw na. O pamahawalas baby man pod. Pwede yun nga ang gabi kay high blood man pod yung kaon. Paniodto lang yung kaon. Magabi mag-inom na kong gatas. Gatas pan. Kinakuha na. Diet. Diet. Bisa ko diet. Di yun may diet. Mas gamay mo kaon nun. Dako yun tiyan. Guys, thank you sa watching for me. Magita mga friend ko, thank you so much. Paborito din ako ni Benguan. Sa lamig, di ko kaluto. Lutoon din mo ang ito. Para lamig. Ay, pero saan yun naman? Kante yun daw. Luto yun kaayo. Sa magluto ko, dinuguan. Ay mo yun ang pakuluan yun sila. Ay, oo na. Para maluto din. Yan, yan sabi ko. Thank you.